Ngapit ang mga idols ki. Sa bintag bukbok ya sa tungkuan. Bukbukonon. Gahe yung panasa. Tabunan sa nato na basing masudri ang mga sangbot. Kahiyaw eh. Ano sa pagkamakit ang bulawan na eh. Kapisa kape. Dara mo ay pagawas. Day. Tarong tong suhod ba kay imong te layaw ikuan kay nailamok lagi. Ayaw kawaya kuya. Grabe gahi abatuhag yun. Patay na hugang suga. Ni horos ang hangin nga makusog. Magya kumbre po dao. Ugan naman eh. Basa pa dayo eh. Ayaw kuya.
dito. Subo sa hangin eh. Kusog hangin gadir tayo bebere. Ah. Matay ako likin. Ang serious niya ito sa likod dito, tay. Eh. Ngaringin nga. Yan, bitay gede. Ano man na, kuya? Nagtagsama mo sa kuya. Ayaw mo nagnapisin tayo. Ayaw nagnapisin tayo. Nagtagsama mo sa kuya. Nagpabuta lang da. Say, kuhaan ko ni series diri. Ato na isuga diha, sud. Di mo kaabot. Ano lagi pangulata, dong? Di mo kaabot, oy. Ngayon lang ko. Hit.
mag-away. Idan. Ano yung nasiga dito? Buat oh. Yang dibuat. Nami siya. Sukig no. Mga idol ato ni balhin dari mga idol sa tuang bibiran. Mo man yung pasigaon kay tipid man siya og kuan battery. Andre tayo butang ato ni ana-ana dire. Ang hayag jud ayo ba. Ang gas hangin na ba? Palit-palit naman tani. Buang nga. Ayaw lagi hilabte. Sana si mga bata oy mag-away man. Unsa? Ha? Buak? Ano na buak man? Arita ni subay-subay diri. Ato ni siyang ipasubay-subay aron mahayag diri sa tuang trabahoan oh. Subay-subay tani diri. Hayag ang tugkaran diri ba. Subay-subay, pasubay-subay. Lain namang hangin na naman, para mag-uwan lagi. Guro mag-uwan. Skut na uwan gidi ay. Yung silbi na dito ka. Hayag nang tadari oh. Ako nagibutangan kay para maka-overtime ko. Ginagmay. Tayo na ay uwan na. Stoy! Di lagi mo mag-away? Wida gitu eh. Mga bata eh. Mga badlungon. Lah, sukoy. Hangin na. Magbagyo na ni. Analaw eh. Kabit na dali. Ako inang trapal. Nag-gisi naman ni. Saan to na trapal diha nga muhatag og trapal diha be. Oh. Nagusbat ng agi. Ito na iposon rin. Ito mga gamit ito iki. Iwan na. Ayan, nataki agi gamay oh.
Mangko. Ah. So okay mga idol no. Wala ka wa ta mo kuan, tiwas kay taligsik na. Kasugay ang hangin ganyan, karon do hangin uwan dito dito kadong diri. Ah, sugo daw. Sugo sa mong kalbaryo diri. Sinura na yan mo mga to diri. Sahod sa mga to ba? Ganito ano ba? Forbidden ng uwan na. Ano yung mong kuwan rin? Maglaaw rin. Mag-swimming pool na yung matugay, matanong buntag, wana. Libre ng swimming pool rin. Kawanan. So, marto ko ang mga vlog-vlog ro mga idol. Niya sa shout out niya sa kuano kanang nai-comment sa kuang Facebook nga kuan pa jackhammer kano. Lisod kay jackhammer kay lisod gamig suga dire. Lisod kay kurente. Jackhammer na hinoon. Moy kapait ang amo kuan dire dapita. Amo mano lang gud kuan ba kinugihan lang ba? Di ba? Makut-kut yun ang bulawan diya maniguwang ta. Usa makuha. Ba? So salamat guys yung ang pagkanaw mga idol bisag. Sama na ayaw bundak-bundak. Bundak yung cellphone, ro patay lang yung cellphone. Ayaw ba? Bataa oy. Sama ra na mga idol no. Mayong gabi inyo salamat sa pagtanaw kinsa mo tong tanaw dia.